Ready, go! Daog na yung Esther. Ayun na ka. 1-0. Let's go! Apera sa mami. Apera sa mami. Apera sa mami. Sakit. Okay. Ready? Get set! 1-0. Ready? Go! Five. Two, very good. Oh. Very good. Okay, dili mabalan kung sa dito sa mga Sana ka sa tester ikaw lang ba? Ikaw lang sila gusto mo. Five pastor. Sabay. Get set! Yan, sa tanang bisa lihat mo daw. Katong ka ba ni Blue? Katong ka na pinala. Wait, sa mo na. Oy, makasi na Lester. Ready? 2-0. Oh, very good. Okay. Ready? Go! Wala pa. Uy, lumas na. Bye. Kap sabi. Kap. Asa, daw ba si Susan? Painom sa